ang atong pagtuo masulayan unsa kalig-on kung kusukusohon siya sa mga pagsulay o mga problema sa kinabuhi. Walay pamilya nga mahimong ligoon kung dili mo agi sa mga kalisod. Walay ginikanan nga makaingon nga tinuod gayud siya nga nahigugma sa iyang mga anak kung dili mo agi sa mga kalisod, sama sa mga panahon nga mapakyas ang inyong mga anak, magpakaulaw ang inyong mga anak, dili magtarong sa ilang pagtuon. But the worst time is always the best time to know what faith is all about. Nga kung wala na'y imong magunitan, ang Ginoo maoy mugunit kanimo. Faith is not actually holding on to God. No. Real faith is being held by God. Ingon niini kanindot ang usa ka tawo nga nagtuo sa Ginoo. Ang tanan nga iyang nahuptan, sama kang Abraham, they are willing to let go so that God can hold their hearts.